nahanata kay dili gani ninot ang panahon landong kaayo. Landong kay diri ninot pa nang kuan no lugar no. Hoy, yawa ka piste. Unsa man na Nicole? Yawa man Nicole. Unsa man? Yawa, bullshit unsa? Ha? Ha? Hala nadibitin. Nalib unsa kanang pula? Hoy, hala ko. Unsa ta unsa na ito? Kubra? Kubra? Hala yawa. Ipagtarong ba? Na. Hala. Hala to ra nindagan burnok. Dito unanim. Padong sa balay, nindagan ba? Hala, wa. Pagdiri, hinahinaya. To ra sa balay, padulong sa balay. Asa? Hala, asa rapi? Hala, yawa. Asa rapi ta? Hoy, bunali ba? Bunalisa, bunalisa. Kaya naman kuna, magkuha sa kuan, kadali lang. Magkuha sa kuan. Magkuha sa kong sundang. Kadali lang, kailang ha. Hala, yawa. Hala. Hala, piste. Kuha sa kuan, kanang kamunggay. O, kadali lang. Naibitin, guys. Asa, kanang kuan isa o. Kuan na kay mo na ni sumpa. Mo na sumpa. Asa pinani mo? Kana imo lang dali ra man uya ang bitas. Asa na kay ni Nicole? Lagi dito sa laom mo sa silong. Nisok-sok ito. Nisok-sok. Nisuksok lagi dali ara na sa kuan. Ato ado sidaw. Kapit na kita makan ba. Ito ang color day. Itong no. Simba ko. Uy, burnok paghinay ba basig kubra na. May nakuna dai niya na kuan. Uy, burnok paghinay basig kubra na ba. Uy, pagtarong ba na wala? Oo. Hala yawa. Asa dapit? Traba. Asa dapit ba? Wala naman nagbateri. Dako di ay. Dako na eh. Uy, tara na uy. Ayun na ka masumpakan kan burnok. Kailangan jud na makuha na sa dihano kay ang nagpuyo aning balay ba. Ay, ko asa dapit ta. Nada ni suksok. Dako jud kay siya. Nagbateri. Adi pa niyo ko. Ha? Nada. Tarong ba? Wala nagbateri sa kuan do. Radyo. Pagtarong ba? Yan na ba kubra? Snake. Hala kubra jud na siya. Hey, ato lang bidyuhon daw kata lang. Wala daw. Hala sa dapitan burnok. Nawala. Paningot. Nawala. Uy, Nawala. basta nara jud to diha ah. Nawala at tanawa daw. Uy, paghilam. Ginay da ba? Ha? Uy, basig ningo. Nawala na to. Patanaw ka ba? Tanawa ba? Basig na. Nawala na. Nada una sa kilid. Ani ko. Wala basing Nga na siya oh. Nilikos. Uy, basing nangitlog na. Nangitlog na ba? Basi siguro nagulo. Isog baya daw ng kubra mangitlog. Nangitlog siguro na. Uy, Hila kay na. tanawa ba? Bukod ra ba yun na burnok do. Uwa ka na. Asa na ko ani mo? Pagtarong bunok ba? Balik na ang kamungay. Kapit pa ko na pakin ba? Tanawa ba? Kay pati ang abi kay basig makapaak na ba? Isog yun na ba? Mas nanganak mangitlog na diha ba? Bali na kubra. Tanawa ito ba? Ha? Lupa. Hinuog ko. Dako kay na kubra do. Dako. Ano nagari ba In sila, Jesus no? name. Uy. Uy, Nicole, hawa di ba? Makuan ka diha aday. Tanawa daw. Dako. Daagod. Ha, dako kayo. Tindog oy. Yawa. Dako kayo. Yawa, uy. Ha, unsa man na? Dako na siguro ko na kanya. Uy, buang. Uy, ayo pag ana. Uy, buang mamatay ka na. Dili ka nang Kabalo din sa mudakop. ukloon lang ang liog ba. Uy, pagtarong burnok ba? Makuan ka diha ba? Uy, pag Ginoo ko. Papasan ka na. Tano. Uy, pag hinay ba nanluwa no? Nagbugag laway. Uy, nagbugag laway ba? Uy, pisti man ning bataan ni. Uy, Hila ba? ayaw na lagi diha burnok. Bugag Ato laway. dakpon. Ayaw ba? Nabuang ko Sama na siya. pa siya ana. Ayaw ba? Nagbugag laway. Delikado na ba? Unsa ning bataan ni? Uy, Nagana naman siya. na ba? Kabalo di ka mudakop ana. Saka na kay hurim-hurim. Dakpon ha. Ginoo ko hindaw. Atro dito Nicole. Dalawan kita anak kanyang ay. Asa dapit di? Ay, asa dapit day? Nagloko, asa dapit? Asa dapit ba? Buang. Asa dapit ta? Giara bay. Asa dapit ta day? Dala sa kilid do. Ha? Asa nakilid? Asa nakilid? Si diri ko. Asa nakilid? Si ko ana. Dala. Asa dapit? Asa dapit? Dala. Kuha daw. Hoy Nicole, lawa di ba? Dala. Kuha na daw. Dala. Kuha na kay daw. Kuha na daw. Ay, Ginoo ko. Nay pag Ay, Ginoo ko. Ayaw ko ana ba? Mudagan na ba? Gawon para ma. buang na papakan ta. Ayaw lugawa diri dapitan Nicole. Ni kadlok. Gani wa nato na tamakan. Unsay color itong? Ano lukay man siguro na. Naadi bay na pundo.
Wala gani na, tayo na ba? Kuha na. Ang kuha daw. Ato na sipuon. O sige daw. Sige vlog no, hapit na ka nagbitin. Ginoo ko usa mo gud. Labas ba yag bitin? Tinlabas ba kay init kayong panahon? May ganit kubrara ang nasugatan nato dili banakon kay kung banakon matay. Delikado din ang unsa may delikado kubra o banakon? Mas Kuha laan na gana banakon. masagi ko ulo. Si kuan na daw. Madlok mo tan-aw gud ikaw daw video ni Corp. Sudta daw video daw dia. Video daw dia. Wala. Uy, yawa. Uy, bunok. Patay ka na burnok, bahala ka. Uy, bunok. Dalian ninyo. Wala ko na sa Nicole tabang eh. Kuha niyo ba pa? Ay, yawa, Ginoo ko. Dali ba? Unsa nagunitan? Tira. Unsa man? Yawa. Ang Utang ina. kubrara man. Unsa man na siya oy? Yawa. Kubra. Yawa ka oy. Abi nang tinuod, yawa makabunok oy. Kuha na kubra na. Ikaw na dito. Nabunok mo kabuang oy, abi nang bitin tinuod. Yawa. Sa prank. Bisit man mo oy, atay. Si Nicole po murag buang. Hindi mo kubra. Ikaw ra ba di ka balumukrang? Animal man mo oy, atay man mo oy. Sa prank. Bisit. Bye oy.